What's up mga higala? Sa kalibutan adunay mga tawo nga gipanganak nga labihang tag-asa kayo nga makaingon ka nga mga higante kini sila. Apan kahibalo ba mo nga aduna po'y mga tawo nga hastang mubua nga halos nga sentimetro lang ang ilang gitason. Dili kini sila mga bata. Kini sila mingabot na sa ilang pagkahingtod apan ang ilang pagtubo wala kini mingdungan sa pagdako sa ilang edad. Murag dili katuhuan, di ba? Maunang kuyugi ko sa paghimamat ni ining lima ka pinakamugbo nga tawo sa tibuok kalibot. Pero una ta magsugod, siguraduhan ninyo na i-click ninyo ang subscribe button para ma-notify ka sa mga amazing content nga atong paghisgutan. Number 5, Bridget Jordan. Si Bridget Jordan nakadawat ni siya og award recognition sa Guinness Book of Records sa iyang gitason nga 69 cm. Pipila ka tuig milabay. Ang iyang manghud nga lalaki nga si Brad 96 cm lang pud ang gitason niini. Gitawag ni sila og pinakamubo nga kaparis sa tibuok kalibutan. Makatuo ka ba niini? Kini sila na tawo nga dunay lahi nga genetic condition nga gitawag og microcephaly dwarfism type 2. Pero kini nga kondisyon wala kini nakaapektar sa ilang personal ug intellectual na pagtubo. Si Bridget nag-eskwela ni siya sa Kaskaskia College University og nakibalo ni siya og sayaw, acting og modeling para mamotibar pod niya ang mga pariya niya og kondisyon. Number 4, Kagendra Tapa Magar. Natawon siya niadtong 1992 sa syudad sa Banguang District. Nahimo pod ni siyang usa sa pinakamubo nga tawo sa tibuok kalibutan kaniadto. Sa gitason nga 67 cm nadawat niya ang public recognition sa Guinness Book of World Record hangtod niadtong June 2011. Bisan pa sa iyang gimove on, si Kagendra wala nagbutang og limitasyon sa iyang kaugalingon. Sa pagkakaroon aduna siya mga TV shows o usapod ni siya ka aktor. O di ba? Dili kinahanglan nga taas ka para makabot nimo ang kalampusan sa imong mga pangandoy. Number 3, John Ray Balao. Sumala pa sa Guinness Book of World Record nga mihunong ang iyang pagtubo sa pag-abot sa iyang pangidaron nga usa ka tuig. Si John Ray natawon ni siya niadtong June 12, 1993 sa sindangan sa Zamboanga del Norte. O di ba? Usa ni siya ka Pinoy. Ang iyang gitason kay 60 cm kung imong tanawon magtuo ra ka og baby pa ni siya. Nadeklarar na siya nga pinakamubo nga tawo sa tibuok kalibutan diyang mingpatong na siya sa edad nga 18. Bisan pa sa iyang kagamay, nagpuyo siya nga malipayon kauban ang iyang mga higala o pamilya sa iyang panimalahi. Number 2, Jyoti Amage. Si Amage kay nagpuyo sa India og 62 cm lang ang iyang gitason. Ug kini siya karon ang nagunit sa pinakamubo nga babae sa Guinness Book of World Record sa tibuok kalibutan. Kung nasorpresa ka, ayaw kay kung ingnon tika nga kini siya kay 22 anyos na ang pangidaron ug kini siya ganahan ni siya mag-acting ug apil ni siya sa usa ka sikat nga kahadlokang istorya nga pelikula sa Amerika. Number 1, Chandra Bahadur. Niining ulahing yugto, akong ipaila-ila nimo si Chandra nga natawo ni atong tuig 1939. Naan niya ang record sa pinakamubo nga tawo sa tibuok kalibutan. Dili lang sa mga dokumentaryo, gi-verify pud kini sa Guinness Book of World Record. Ang iyang gitason kay 54 cm sa banabanang gibugaton nga 15 kilo ug miabot ni siya sa edad nga 75 years old. Sa dihang nailhan na siya tungod sa iyang gitason, iyang gitugyan iyang kaugalingon sa pagbisita sa nagkalain-laing lugar sa kalibutan. Nag-enjoy ba kamo? Busa ayaw ka ikog ug butang og comments diha sa ubos kung unsa ang imong debate. Kung giganahan ka sa video, ayaw kalimot og click sa like button o sa subscribe button para makita pa nimo ang uban pang mga anindot nga mga video nga atong pampaton. Daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon.